ang pinakauwaw gyud nga atong hunahunaon nga buhaton mao gyud ang pagpangayo. Pero niya sa gid uban dinhi nga kanang di gyud mauwaw mangayo, no? Pero kasagaran gid nato, generally speaking, di kita ganahan mangayo. Ilingay mo to pa di na ganahan ka mangayo. Muna nga kining pagpangayo usa ni sa mga expressions sa humility, pagpaubos. Kada bang moangkon ta nga wa tay mahimo mo nang nangayo ta. Kanang pagpangutang mao na siya'y expression of pride. Kana bang magpakanaa ta dayon tag saad-saad nga sunod buwan, sunod sweldo, kining akong bonus, ana ato'y garantiya ba? Hantod manag-away na lang kay kapila na lang ni sumad tuig wa lang gyapon kabayad. So mo na si Kristo wa gyud magsugo nato nga pangutang kamo ang iya gyud pangayo. Nya dili ra ba pangayo nga unsa-unsa pabaga gisnaong ningon diri gibalibaran ba? Hindi na mo bangon ang imong higala aron mohatag nimo bisag unsa tungod kay higala mo. Ni bangon lang siya kay wa jud ka pulig sigig pangayo, wa ka hunong gisamukan ba. Mao ra gyapon. Pero saad ni Hesus pangayo gyud aron mo makadawat. Pero kung atong tan-awon ang mensahe sa atong ebanghelyo karon, dinhi sa atong ebanghelyo ba, niingon diri pagsulti, pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabi ug moingon kaniya, bay pabaylo akog tulo ka bukpan kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw ug wala gayud ako'y ikadalit kaniya. So kining pagpangayo di ay duha sad ni ka klase. Dunay dautan, dunay Diyos nun. Unsa may dautan nga pagpangayo, kanang magsigit tag pangayo para sa atong kaugalingon. Kana evil asking na siya. Kana bang para ra gyud imong kaugalingon. Muna uban dinhi akong sigyag ingon kanang magsig pangayo nato dinhi nga nanay schedule ba, na sila schedule sa pag-anhi. Ako ginang ingnon kanindot untag makat-on mong panghatag. Kay ang pagpanghatag maoy tuburan sa grasya. Pero magsigi kag pangayo para sa imong kaugalingon unya di ka manghatag, ang resulta disgrasya. So kining pagpangayo nga gihimong example ni Hesus diri, nangayo ang usa ka tawo para sa iyang nanginahanglan nga higala nga niabot sa iyang balay, pasabot naa sa iyang puder, pero nanginahanglan na timingan nga wa sad siya iya. Karon siya maoy nangayo ngadto sa iyang mga silingan para niining higala nga niabot siyang balay nga gigutom. Kana nga maong pagpangayo mo nay Dios noon, kana bang mangayo ta para sa kaayuhan sa katilingban. Sama ni atong misa, di ba pag introduction nato, mangayo tas Ginoo kalinaw aron mahunong ang gubat sa dito sa Israel batok anang sanang Hamas Palestine. Ang gubat sa Russia o sa Ukraine. Wa man ta kaanhaan ning mga lugar, pero miilata nga ato silang mga igsuon. Usara ang nagbuhat nato ang Ginoo. Nya karon gidisturbo siyawa ang mga hunahuna, gipamutangag garbo, imbes ang ilang mga kwarta o ang ilang mga kaning katakos gamiton sa pag-build sa katilingban, sa pagpatubo, pagpalambo sa katilingban, gigamit na noon ang mga armas pagpatay o pagdaot sa katilingban. Yawanon kini nga influensya. Di ko no be, lingay mong tupad.
Hinaon sa imong gigamitas kwarta para sa inyong kural o para sa paghatag o agianan sa inyong silingan. Gay ko na pangungitan na. Kay perti ra ba natong makagasto para lagi ligunon atong kural, pero ang silingan wa nay agianan. Perti natong makagasto og pananom sa yuta, pero dili nato paduulan og tao. Atong kuralon, pusilon pagyud og moduol ang tao kay private property. Mas importante ang bunga sa akong tanom kaysa taong gigutom. Muna og mangawat mo, pusilon tagyud mo. Ana. Basig inana ta. Basig purti na tong pamalit og mga alahas og mga nindot nga mga gadgets nga gibutang nato sa atong balay. Unya nga atong silingan wa gyud nato mapaliti bisag 5 na lang ka kilong bugas aron ipakaon nila anang buwana. Makatabang-tabang og pakaon nila anang buwana. Hangtod na lang hinuong gilungkab ang imong balay, gikuha ang imong alahas og sa kato giprinda siguro to gibaligya nya imong nasakpan gipapriso nimo gipabunog pag nimong maayo nasuka in taon niya ang gikaon niyang pagkaon nga halin sa imong alahas. Saan na? Sakto na. Mao lagi na akong giingon. Karabang ang ato na lang kaugalingon ba? Nahunaon. Gusto tang mulampo sa pag-eskwela, gusto tang mulambo sa pagtrabaho o sa negosyo para sa kaugalingon, para sa akong kaugalingon, para sa akong mga anak, para sa akong mamag, papa, para sa akong mga igsuon. Kutob na lang gidiha ang atong hunahuna. Luoy kita. Muna din sa atong parokya, sa atong pagpangayo sa Ginoo, pinaagi aning pagpamaligyag slots, giapil gid nato ang tanang mga taong nanginahanglan, ang tanang parokya nga makaya natong tabangan, ang tanang communities nga naa sa simbahan o naa sa gobyerno nga kaya natong matampuhan sa atong pagpaambit. Nang wa tay limit dinhi, wa ta maghunahuna nga para ra gid ni ato, para gid ni sa katilingban. At nangutana ko sa Ginoo, Lord, murag wa na may additional nga disap, 66 naman lang ni kabuk disap. Wa pa may additional. Ingon dayong Ginoo, sige lang gyud pangayo, sige lang gyud na magipanahon nga wa kay halin ana dako-dako gusa na disap 500,000 gud na. Pero sige lang gyud sangyaw kay ako na lay mahibawong mutok-tok sa ilang kasing-kasing. Sige lang gyud sangyaw. No muna mo sangyaw gyud ko ninyo nga naa patay available nga slots. Saman ganahan mo maminaw. Para sa mga Diyos noon, ganahan kayo mo maminaw. Ang mga yawanon, manalipong gyud mo sa inyong dunggan ani. Pero sige lang, okay ra gyapon na siya. Kaya wa man sad ang Ginoo maglagot ninyo nga di mo mopalit. Naluoy lang ang Ginoo, no? So karon ang atong update sa Holy Pads, sa Holiness, Peace, and Divine Salvation para sa National Retreat sa mga pari, nga 3,000 ka pari. Dili ni para ako lang ha, mo apil man sad ko aning maong retreat para ni sa inyong mga pari tibuok Pilipinas nga mo apil niini. Tabangan na nato sila. Nakahali na ta o niabot nag 48,947 slots ang atong halin. Pakpak. Naapay 51,053 slots nga tag 100 pesos per slot. Sige lang jud kog tok-tok sa inyong kasing-kasing. Kay dili day, sige lang jud kog pangayo. Ang Ginoo mo ay mutok-tok sa inyong kasing-kasing. Ug maminaw mo, muhatag sad mo. Nya kining atong IMMEG or Mother Mary's Enriching Graces para nis ato karong umaabot nga pista karon na ning Sabado, ikawalo na godong nobina. So dool na lang kay ni nanatay halin nga 12,820 slots
naapay 7,180 slots na available, tag 100 pesos per slot. Pakpakya po, salamat kayo. Kining atong DSAP or Divine Solutions and Prosperity, tag 500,000 pesos ni siya nga investment slot with 25% per annum nga interest. Nya natay gamayng problema kay ang narimit sa 66 pledges or 66 slots, 38 slots pa. Nya nimbalibad man ang duha man ka bangko ato, no, ang Metrobank o ang Land Bank, nibalibad na ang Metrobank nga dili na mudawat sa kaning dagko nga amount ba kay naamla na naantay man ni laundering violation na ang atong amount mo nang dunay ni remit og equivalent to 2 slots the other day gi-reverse sa Metrobank. Musabot ra pud ta kay palisiya man gid na sa bangko. So gibalik ngadto sa remitter. Ato lang iampo nga maka-open dayon ta og parish account na nagi-workout na ron sa atong in charge, si Sister Hinara, nilang Brad Luloy, Brad Bernardo, kay haron maka-open ta og parish account. Kay akani man kung akong mga accounts personal, ang ako ning account nawap ako diri nga atong gipagamit sa parokya. Pero ang parokya na nagmonitor ani ha, dili na ako yung nagmonitor. Unya kuan mag-open pa ta og parish account. Muna kung doon na ninyo mo-remit kamo, diya pa may 28 nga nag-pledge, 28 slots og mo-remit mo or naabaroy ganahan ninyo mo appeal aning atong investment slot. For the meantime, gamita lang sa ninyo ang sa Land Bank. Kay ang Land Bank doon na pa'y gamayng liwi nga gihatag nato tungod kay ni sabot-sabot ra pud sila sa atong kahimtang ning hatag sila gamayng allowance until nga maka-open ta. Kay in process naman ang atong pag-open og parish account sa Land Bank o sa Metrobank. Hopefully ma-granted ta. So kini siya pasabot nga nibalibad mang bangko, pasabot naagi ng hatag nya in good faith maning ato og maapil ta sa ilang balaod nga di nakasod, pailob lang punta muagi ta sa maayong legal nga proseso. So salamat kay ninyong nang hatag kay gituktok mo sa Ginoo, pero kung magpabungol-bungol ta do na gyud ngilad nga consequence. Muna diri sa atong unang pagbasa, ang mga taong pagarbuhon matud pas Ginoo nagsigig ingon, de tamutuan ang Ginoo, tan-awa ra gud ng mga dautan, milambo man kita noong magbinuotan, naay nagbinuotan, niut-ut man, pero matud pas Ginoo panganda mong mga dautan, kamong nagsigi og bugal-bugal nako, kamong dili maminaw nako pagbantay mo, matud pas Ginoo, mura unya mo dagami nga sunogon. Sunogon og mahanaw gyud mo, samtang ang katawhan nga miila kanako og mitahod kanako og naminaw kanako, matud pa niya musidlak didto sa iyang gingharian nga gitagana. So kining atong gibuhat dinhi mga igsoon, kaning paghinatagay pulos-pulos kini siya kahimanan or agianan padong sa langit. Gilingay mong tupad, nasugot kag sunogon. Kanang wa mulingi sunogono na lingi abay na musugot bakag sunogon. Mao na og digi ka musugot nga sunogon, paminaw sa Ginoo nya. Og digi ka musugot nga sunogon, palit yung slat. Usana sa mga pamaagi, usana sa mga maayong paagi. Pero magsigi na taggubat, magsigi na tag-away, magsigi na tagpinatyanay, sige na tagsinawayay,
kana mga sunog na gitaana. Bitang gabi nagsikog ingon, Lord, may tag mahurot dayon kay nahanar ba ta kay may mo partial ani. 8 na malanggit o 6 na malanggit ni kaslats ang kuwang sa disap. Yung Ginoo, relax lang. Ikaray magsigig sulti, ako nalay manuktok niya. Ang Espiritu Santo mao'y mudasig nila. Nya, di ra ba jud ko ka-identify kay kita ba? Di ba? Daghan na ginihigayon. Naa kay tao nga imong gilauman nga mutabang nimo pero dili di ay mutabang. Bantay man na? Oh, kana bang imong expected nga tao dili mutabang. Pero ang kananong unexpected mao'y mutabang. Pasabot matud pas Ginoo, ayaw gyud og hunong, persevere in asking. Ayaw hunong sa pagpangayo. Kung dili man kining tawhana mo agianan sa imong gipangayo, di apay lain nga akong tuktokon. Muna karon ang namalit aning atong disap, dili kayo usual nato dinhi. Kay katusang mga usual na ana man say namalit pero ang mga usual bunog na sa tingali kayo. Bunog na kay ba? O nang dinal sa sila sa lain na lang na murag bunog naman kay mi. Depende ra gina sa atong pag-view aning kinabuhi ay kana bitaw magsigig anhi dinhi ako sa nang ingnon bunog naman kay mi ninyo anhi mamo magponsisog sa saon manggod pa dir adto mislain di gimi kasiguro may ni dinis imo kay makasiguro gyud mi ani ingon ra sa kung gagalingon Lord manghatag ko ani total imo man sad ming gihatagan ingon din Ginoo igsod nako nga resolute correct ingon din ning usas ato uban sa ato mga staff ikaw pa dir ba imo lagi nang bugal-bugalan ang mangayo unya dayto imo ra daing tagaan imo pang ingnon panguli mo panguli mo nya imo daing tagaan mura jud kag inahan nga nagbalibad pero gatunol ay ako ra man baba nga komedya pero akong kasing-kasing naa man gyud sa pagtabang bisag unsa ka pa maging sino ka man mamahalin kita no gina ay di mo na ang Ginoo mga buangon kay ta pero mangayo na ta labi nagdita mo undang og pangayo iya gitang tagaan mao sa na ang kinaiya sa mahal nga Birhen Maria so inaot unta maliwat ta nila kay makatagamtam sad ta sa kabulahanan dili para sa kaugalingon kung dili para sa katilingban para sa simbahan nga atong gimahal o gialagaran.